Patay na dihang naabtan sa mga miresponding mga pulis sa Tagum City ang negosyante si Leocel Libadiso sa Dimol, 48 anyos, ug usa ka JP Brua, 31 anyos, sulod sa guest room sa balay ni Dimol sa barangay Mangkilam. Subay sa investigasyon sa kapulisan na mitugan kanila ang pag-umangko ni Dimol nga sila John Rick Libadisos ug Ayan Alcantara nga nagkaguliyang sulod sa guest room pasado alas 11 kagahapon sa buntag. Matud sa duha, nagpakitabang ang ilang iyan apan dili sila makasulod sa guest room sa second floor sa balay kay nakalock kini. Hinungdan nga ilahan na lang gikat-kat ang balay ug nakita nila ang duha nga parehong nagkadugo ug wala nay kinabuhi. Ang duha ka mga biktima parehong nakaangkon og daghang dinuslakan sa kutsilyo sa ilang lawas nga posibleng nag-unay og dinunggabay. Initially sa investigation nga gihimok sa ato ang kapulisan, probably ang ginatan ang mga motibo is personal grudge, pero other personal na other anggulo na atong tanawon, wala pa na ito di-discount po. So, unsa pa yung mga possible pa nga anggulo sa maong panghitabo. So probably sila ratong duha nagkuan ma'am, Oo. pinatian or say proper term. Ang lalaki nga biktima na ay nakahiagom og upat ka stab wounds diri sa iyang upper part sa may chest. Ang babae na ay dinunggaban diri sa may nape, sa batok, o lower part sa iyang likod. Mas daghan og stab wounds ang babae. Si Brua pag-umangkon sa bana ni Leocel ug sila na ang nag-amo maniini ug nagpaeskwela. Personal grudge ang usa sa ginasubay nga motibo sa krimen. Na-recover sa mga pulis ang 11 inches nga kutsilyo pero gipasalig sa mga pulis sa Tagum City nga palawman pa nila pag-ayo ang investigasyon aron masubay gyud ang tinuod nga tinubdan sa away nga misangko sa dinunggabay sanglit na hibaluan nga dunay bangi ang duha, una pa man ang ngilngig nga panghitabo. Nurin Michelle Igonia, Newsline Philippines, stay safe.